Mga Salmo 110. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo ang hari. Lingkod diri sa akong tuohang tud nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. Gikan sa Sion padakuon sa Ginoo ang imong harianong gahom. Mingon siya, harii ang imong mga kaaway sa adlaw nga makig-away ka sa imong mga kaaway, makig-away usab nga maisugon ang imong katawhan. Sama sa yamog sa sayong kabuntagon, ang imong mga batan-ong lalaki, muanha kanimo sa balaang kabungturan. Nanumpa ang Ginoo og kinidili niya bakwion. Mahimo kang pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Anaa sa imong tuo ang Ginoo og buntugon niya ang mga hari sa adlaw nga siya masuko. Hukman niya ang kanasuran ug lukpo niya sa mga patay ang panggubatan. Buntugon niya ang mga hari sa tibuok kalibutan. Muinom ang hari diha sa sapa, daplin sa dalan, malig-on siya ug mubarog nga madaugon.